kan si Kodakya karon ba? Kasi taon-taon naman yung utang eh. Kanda ba kayo nasa dako-dako pagid niya eh. Ni ako din niya kay murag galiso naman ko ani. Ang bayad sa kuryente. Yung namin ko kwarta dito niya. Yun. Kan siya ba? Sulit-sulit ko dito. Kasi ako matangkihan. Yan lang. Masin ko. Kamasin lang. Hindi mo bayad eh. Usilon. Usil, direkto. Wala ko na po itong pangitaon. Pero napo siya din sa balay. Galikay-likay. Ano na? Kung siya pangitaon sa rumay, galikay-likay na mag-ibig. Hoy, ka. Gikan ko dito na ko giadto ba. Ikaw ka padulong. Sabi lang, Kodakya ako. Naminit ko sa akong ano? Ang warta. Ay, wala. Balik-balik. Doon, narabat ko. Ay, ate. Balik ka ba? Teka, Bert! Laban mo ko yung utang, anak kayo! Hoy! Usa man! Usa man! Wala, ara man ka diri. Kasi di ko balik-balik sa inyong balay kay maningil ko sa imong giutang nga 25,000. Sure di ay! Sure di ay, ikaw man ginakodakya. Tibida na kayo sa kuha! Ikaw man na. Tibida na kayo sa kinabuhi ka! Tibida na kayo sa kinabuhi! Oh, nagkulot-kulot pa kasi yung buhok na imong utang na kabayan. Silabot yung sa kuha! Silabot yung sa kuha! Silabot yung sa kuha! Silabot yung sa kuha! Nagkasot ako. Nagkasot ako ka. Lisod sa doon pagkuhan ko! Hoy, asa nung nag-quit sa kung 25,000 sa imo? Kaya kay magkini mo. Lisod sa doon pagkuhan! Magkuhan siya! Magkuhan siya! Napakaluy-luy na kayo ganito dito mas utang ako. Lisod sa doon pagkuhan siya! Kaya ako. Wala mo. Tumanusyang ka. Ang imuhang utang bayari. Ayaw magsigig. Kuhan-kuhan, tago-tago. Hilas ka sa talaga ka! Murag si Kurek! Murag si Kurek! Sige, sige, sige! Sige mo na! Bilan! Taas ni mo! Hoy, ako may hilas na rin kami ng utang. Sige, na! Sige, sige! Sige, sige! Sige ka mga basta! Hoy, hoy. Hoy, kabalo ko. Ayaw ka kainin mo. Dili. Ipabarangay ka. Ipabarangay ka. Kani. Ay, patay ako. Abisan ba? Kasi ikaw yung tangan. Ikaw yung tangan. Pagkakadamong, hilas ka. Kapag-ulaw ka! Kapag-ulaw ka! Bisasa kang korte at bangon ka ka! Hilas ka ayo! Hilas ka isang tanan! Pagkaulawan pa ko na diri sa kadaghan ng tao! Bastos! Pagkaulawan pa ko na diri sa daghan tao! Hilas ka ayo! Hilas ka ayo! Habi ka di dili na ako sa suklan! Balian tayo gag! Ugat mo ang ka! Hingitang ko! Gutom mo siyang kalaki! Ako lang ito siyang napakan. Basig tinawad dito siya nga magpa-medical na ba? Madot lang dito ang ulit na ko eh. Ulit na ko eh. Ulit na ko kayo. Ano ko na ko. Hala! Akong payong gidala sa iyong kauban! Hala, gidala sa iyong kauban akong payong!